Magbubuhat, manunubos, magsasangkap ang Diyos sa kinabuhita. Kabuhatan dunay katuyuan, may kahusay ug kahulugan. Ni Kristo ang Diyos nagapakatao, sa Espiritu siya nagiya. Nagsangkap ka na to pagkinabuhi, paghimayat sa buhi nga Dios. Ang lalaki ug ang babayi gibuhat sa dagway sa Dios, ug gitakda nga mag-aalagad, ingon nga iyang tinugyanan. Pakigdait kauban sa kabuhatan, kaangayan sa katilingban. Gibuhat ang tanan, aron ambitan ang tanang panalangin sa Dios. Ang dinasig ug matinud-anon nga nagsaksi sa buhat sa Dios, mao ang kasulatang balaan nga naglamdag kanatong tanan. Nagabuhat ang Diyos pagbag-o kanato, pagpakaylap sa gugma sa Diyos. Ang presensya sa Diyos masinatita, kagawasan tama ang kuna. Pagkapanhaw ni Kristo mibuntog, sa gahom sa kamatayon, ug naangkon tang kasiguruhan, kinabuhing way katapusan. Ang tanang magtutuo magahiusa, pagpaabot sa pagbalik niya. Makiguban ang Diyos, iya